Hangtod karon nagsige pa og hinisgutay, nagsige pa og analyze ang atong katawhan, labi na gyud ang mga political analysts sa nahitabong midterm elections. O naa gyoy mga panaway, naasay mga pagdaig. Og tungod ni kay kani manggong eleksyon, mao ni ang panahon nga magpaila ang kandidato sa katawhan og buot nila nga sila maoy ituboy aron palingkuron sa mga lingkuranan sa, in quotation, gahom nga tawhanon dinhis kalibutan. Pero dili gud unta na gahom kung dili obligasyon. Mao bitang gitawag nag office, opisina, kay lugar na nga gitawag og buhatan, diin ka magtrabaho. Pero lahi man ang panghunahuna sa mga nanaglingkod, kasagaran ang ilang gitan-aw ana gahom, authority ana. Mao nang gailog ang uban ana, daghan ang nag-ilog, mugasto og milyon milyon, bilyon bilyon para lang maangkon ang maong lingkuranan. Pero sa kang Kristo, ang paagi aron makalingkod tag lingkuranan or makadawat ta og gahom og authority nga ang mga tao moyukbo nato, lahi ang iyang pamaagi. Sa tan-aw nako, kung mao ni atong sundon, wa gi gasto, way gasto. Unsa may iyang giingon? Mahigugma ra gid ta niya. Kana ra gyud, mahigugma ta sa Ginoo. Nya inig higugma nato sa Ginoo, matud pa niya, ako mopuyo diha nimo, nya ang ako sang Amahan mopuyo diha nimo, ang Espiritu Santo mokunsad sa diha nimo. Sa ato pa, ang Ginoo mopuyo nato. So nanatay gahom, nanatay authority, naa pa gid tay kalipay, kalinaw ug kabalaan. Kani karong nangapili, kanang nakalingkod, nananay gahom, pero di ko motuo nga silang tanan malinawon. Nge, pangutan-an ninyo karon ang nakadaog, malinawon? Ha? Malinawon pa na nga sigihan na sad kag batikos aning mga publiko. Sigihan ka, labi na naay social media, gamay lang nimong lihok, tuan na, gipikha na ka. Ana. Rabi nag mga naasag kay buhaton nga murag para ragis imong kaugalingon, basta. Nya dayon ra ba sila kasuko? Mao bitaw to ipatawag dayon ang mga vloggers ana, ipang-contempt, hadlokon, ipapriso ana. Normal man na kay ning lingkod man ka dihas publiko. Para nako pare, nagwali ko dinis publiko. Ang mag di ko mudawat og mga pagsaway, naay mudaig, nasa mo saway kay public image man. Pero di ko ganahag public image, sawa di magminyo ako sa madre, mangluklok mi dito suok. Way manghilabot namo. Anya kay magpari man. Unyag sawayon, dayog yaw-yaw, nganong inyo kong sawayon. Mao sad na gikan sa konsihal sa barangay, abisan gani ka na mga BHW, mga barangay tanod, maglingkod-lingkod sa barangay, makatilaw gyud kag istorya. No. Mo na ang kalinaw wa diha. Ang kalipay wa sa diha. Gawas lang kung ang maong opisyal sa gobyerno or opisyal sa simbahan nahigugmas Ginoo. Gi ko na bilingay mong tupad. Ingna nahigugma kas Ginoo. Ingna ko no. Higugmas Ginoo. Higugma? Wa manggi mulingi ang uban. Ug unsa may mga timailhan nga nahigugma tas Ginoo, gisulti sad ni Hesus ang pinakauna gyud nga timaan sa nahigugma niya. Matod pa niya dire, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuma niini, Mao ang nahigugma kanako, ang mudawat ug mutuman sa iyang mga sugo. Ge, lain na sang lingi sa imong tupad, kablita gyud. Ing na dili ka magsupak-supak sa Ginoo, ing na kuno di ka magsupak-supak. Ing na kanang imong color sa imong buhok, wa na magsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Kanang porma sa imong kilay karon, wa na magsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Nagtuma na. Kanang color sa imong naong, nagtuma na sa pulong sa Ginoo. Kana rong imong koral sa imong balay, nagtuma na sa sugo sa Ginoo. Kanang imong gipanggamit diha sa imong balay, nagtuma na sa sugo sa Ginoo. Kanang paggamit nimo sa cellphone, nagtuman pa na sa pulong sa Ginoo. Kanang imo rong karelasyon, imong katipon sa imong kinabuhi, nagtuman pa na sa sugo sa Ginoo. Kanang imong gisigihag text-text karon, magsige pa mog video call, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Ana, kanang imo karong paggamit sa imong kwarta, nagtuman pa na sa sugo sa Ginoo. Atong check-upon kanang imong pag-maintain og pila ka buok anak imong gusto sa imong kinabuhi isip minyo, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Kanang sige ka gamit ang mga kondo, mga pills, mga IUD, apil pang abortion, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Kanang mag same sex union, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Kanang sige nimo paningil anang utang unya imog yung ikiha kay wa gyud kabayad, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Uy, tubag. Unya kung di ta magtuman sa sugo sa Ginoo, unsa may mahitabo? Nagtuman ta sa sugo sa demonyo. Ug unsa may ihatag sa demonyo nato? Gahom sa kangitngit, muna kagubot, kagubot, kagubot. Kani bitaw karong atong kuan na impeachment na sad, mao na na ilang gipreparahan. Hinaot unta nga pinaagi ni anang impeachment diin mo gasto na sad ang Pilipinas og dako kaayo nga kantidad. Hinaot unta nga katumana na sa sugo sa Ginoo, labi na gyud sa transparency. Og dili lang unta ang Office of the Vice President ang tagaan ni anang maong transparency or kuhaan og transparency. Iapil unta ang tanang opisina diin naggamit og dagkong kwarta sa atong panudlanan sa nasod, gikan sa presidente hangtod sa kapitan sa barangay na naggamit man og kwarta sa atong nasod. Iapil sad unta na og duki-duki aron kun angayang i-impeach, ipa-impeach pod. Nao na to, pila na lang kabuk mahibilin ana nila. No? Oy, ari raman magtutok sa Office of the Vice President. Hilas-hilas na lang na ay. Akong tawag og hilas-hilas kay ngano man hilas kaayo nga magsige kag duki-duki anang 125 million nga confidential fund, whereas naay billions of confidential funds nga wa nimo duki-duki ah. Hilas ba? Pareha ra gud nimo gud ka. Hilas biya nimo sikag panaway nako diri nga wa ko manilhig kanang imong balay gani mura man nagbayis ungo. O ana nimo. Hilas biya nimo manaway ka nako nga piyanga kog ilong, ilong gani mo di na man gani na mahapit makita. Hilas biya nimo kana bang ayaw na lag panghilabot unta sa imong isig katao kay puling ra na basig na ay troso sa imong mata. Basig mas dako pa ang imong sala. Isig na lang unta taog usisa. Og unsaon nato pag usisa? Giunsa nako pagtuman ang sugo sa Ginoo. Ana, mao ra nay usisa. Tanawa ang nagtuman sa sugo sa Ginoo, si Pablo og si Bernabe. Nagpuyo ang Ginoo diha nila na na sila'y gahom, ilang gipatindog ang bakol, naayo ang bakol. Unsay sunod? Na na sila'y honor and authority. Ang mga tao, muhalad na nila. Nihangyo pa gani sila. Ningon, ay, ayaw, ayaw mighalari kay mga tao rami. Ngano gud taong isipon mi ninyo Ginoo. Ni explain pa gid sila maayo nga mao ni ang Ginoo. Ayaw mi kay tao ra mi. Ang mga tao kuno di gyud patuo oy, muhalad gyud ngadto nila. Kanindot unta ano ang ato mga politisyan, di na mo gamit og kwarta ba. Igo na lang silang mo presentar silang kaugalingon nya ang mga tao na mo pili nya naa pag ingon, "Ay, ayaw ayaw kog pili ang presidente sa Pilipinas kay gusto ra ko senador ra." Sa dili, ikaw gyud, ikaw gyud ana unta no. Moabot ka na nato, moabot na dili sa atong mga nangahimong Santo Papa. Wa gid ana nilay nang-apply. Ambot og naa ba ka no, pero daghan kog nadunggan sa history sa simbahan, labi na gito si anhing aw saint naman tingalin aron, John Paul the 23rd, katong nagtiwas og himo sa kay si Saint John Paul the Sixth man mo ay nag-una og himo sa Second Vatican Council. Ang mitiwas ana termino na ni John Paul the 23rd. O dili John Paul, John the 23rd. Oh, ana. Sige gito siya ingon kanang kay gulang na pod siya. Wa gid siya mag-expect siya. Sige sila botasyon, dugay man jud kay nahuman. Di man pra karon kadali ra man to nahuman. Ila dugay kayo. Ingon siya, "Still to para ba ko'y daghang mga misahanan dito sa akong diocese da. Ato na ning daogon oy. Dalian na ninyo butar." Ya siya, wa gid siya sus pagkasunod na noong botasyon siya bitay gipili, balibad siya eh. Ngano giapil-apil man ko ninyo dinhi. Ana. Pero unsaon man gyud nga siya may gipili. Mao sa na ang gibati. Mao sa na'y bation sa mga tao nga naay Ginoo. Mga mapaubsanon. Kanunay nagtan-aw sa ilang kaugalingon nga dili angayan. Pero kaning ato karong mga kasagaran sa na naglingkod sa atong nasod, feeling kay nila angayan sila. Feeling gyud kay nila nga angayan gid sila. Pero ang mga taong nagsunod sa Ginoo, humble. Pareha ni Mama Mary, humble. Lowly servant. Ngilingay mong tupad. Ingna, angayan kang musimba. Ingna kano, ingna angayan, angayan ka. Angayan ka karon nga musimba. Mga igsuon, di kita angayan nga moatubang sa Ginoo, labaw na gyud ko nga nagwali ko diri. Di gyud ko angayan. Daghan kay kog sala. Kung ikumparar iatubang kita sa Ginoo, makaingon kita di ko takos. Si Moses gus una, hapa gud siya sa yuta kay di siya ganahan nga makakita sa naong sa Ginoo kay makasasala kay siya. Ingon ana ang mga tao nga naay Ginoo. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Dili limot naman ako ato. Unsa to? Dili kanamo o Ginoo kun dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Di kita takos. Takos ba ko nga moingon ninyo nga pamalit mo og slot? Takos? Dili sad ko takos. Pero kay gisugo man ko sa Ginoo ani para sa kaayuha simbahan, bahala nagpurti na ning uwawa, magpakatakos kog ingon pamalit mo og slot. Ang dili mo palit wa magtuman sa sugo sa Ginoo. Oh, pila ra gud ni God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. Atong halin iabot nag 47,258, naapay 22,742. 100 pesos lang per slot. Inka, "Father, di naman mi ka-afford ana kay nahurot naman tong ayuda." O di, joke. Aning gamay man kayo, problema man kayo mi. Ang mga tao panahon sa unang pagbasa naghalad sa ilang mga kwarta o mga abot ngadto sa mga apostoles. Ngano man kay mataghalad nato kay bawo kita ibalik ra nas Ginoo nato. Mao na sugo sa nas Ginoo nga ihatag ang tanan nga rinako. kay hatagan sa tamo og gatusan kapilo. O na gusto mong maarang-arang inyong kahimtang, hala, pamalit mog slot. Di ni nako, dili ni akong pulong ha. Pulong nis Ginoo og naay daghang prueba ani diha sa atong Biblia. Labi na gitong byuda nga gihatag niya tanan katong didto sa templo o kadtong byuda nga ming atiman ni Propeta Elias nga ang katapusan niyang harina iya gyapong giluto parang Elias. Wa mahutdi oy ana niya. Ang atong SBF dag kaning atong para sa kumbinto, 56,837 atong halin, napay 3,163, tag 500 pesos per slot. Og paliton lang ni nato 600 kada semana og kamong tanan mamalit niini, kitang tanan di ay kay apil man sa kog palit ning buwan sa Mayo, mahurot na ni niya. Kini na lay katapusang slot nga akong ibaligya ninyo samtang wala pa ma-final ang assignment, kay posible man nga mawa na ko dinhi inig sunod assignment. Posible sang magpadayon kay naa man ta didto'y gi-request, dili tungod kay ganahan ko diri mo padayon, kung dili maikog ko sa mosunod nako nga akong pasahan nining dako pa kaing bayronon nga naa pas mga 50 million. Maikog ko ba, di na sayon nga atubangon. Pero kung hukom gyud nga papahawaon, papahawaon, ibalhin ko dire, aw di nganong dili man na amang gyapon mo nga mo bayad ana. So inyo lang na. Pero mao na, dili ko takos niini. Mao na, palitan na lang ni ninyong slot. Basig dili sad mo takos nga mo palit unta, pero kay naa may gihatag ang Ginoo ninyong extra. Ako sad naa sa ko'y extra sa akong mga dupa-dupa, naa sa ko'y makuha. Ako sa ning ipalit sa dungan-dungan tagpalit in addition to our daily responsibilities, financial responsibilities. Atong iapil ang simbahan kay ni adinhi ang tuburan sa atong kaluwasan.